sa anak ug sa Espiritu Santo. Sa kinabuhi, nabuntog niya ang kasalanan o kamatayon. Ang Ginoo nagmalaon, ipalik kita ngadto sa kinabuhi. Ginoong Jesus, o Hari gayon, Alleluia, Alleluia. Dayon ta ang Ginoo, dayon si Jesu Kristo. Salamat Ginoo sa gugma mo. Nobina alang sa Diyos nung kaluoy nga gimando ni Isos kanako nga akong isulat og pagabuhaton sa dili pa ang pangilin sa kaluoy pagkasugdan kini sa Biyernes Santo. Ang pulong sa atong Ginoo sumala sa nasulat ni Sister Faustina. Gusto kong masulod ni ining siyang kaadlaw imong pagadad-on ang mga makasasala ngadto sa tuburan sa akong kaluoy nga sila unta makakuha og kalig-on og kahayahay o sa bisan unsang grasya nga ilang ikinahanglan alang sa ilang kalistanan sa kinabuhi o ilabi na sa panahon sa kamatayon. Sa matag adlaw imong dad-on kanako dinhi sa akong kasing-kasing ang magkalain-laing mga pundok sa mga kalag o imo sila nga ihumol niining lawod sa akong kaluoy o kining tanang mga kalag akong pagadad-on ngadto sa balay sa akong amahan. Imo kining pagahimuon dinhi niining kinabuhian o ngadto usab sa sunod nga kinabuhi. Wala ako'y pagdumili o isalikway sa mga kalag nga imong pagadad-on ngadto sa tuburan sa akong kaluoy. Sa matag adlaw imong ihangyo sa akong amahan gikan sa kalig-on sa akong mapait nga pag-antos alang sa mga grasya niining maong mga kalag. Gipadayon ni Sister Faustina, ako mitubag, Isos, ako dili mahibalo kung unsaon sa paghimo niining maong nobina o kinsan ning maong kalag nga pagadad-on paguna dinha sa imong mahigugmaong kasing-kasing. Si Jesus mitubag nga iyang isulti kanako kung unsang mga kalag ang pagadad-on sa matag adlaw ngadto sa iyang kasing-kasing. Namatay ka Jesus, apan ang tuburan sa kinabuhi, midagayday alang sa mga kalag o ang kaluwaran sa kaluoy na ukab alang sa tibuok kalibutan o tuburan sa kinabuhi dili masukod nga Diyos nung kaluoy lupa kalibutan o ibuko ang imong kaugalingon kanamo o dugo og tubig nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Isos nga tuburan sa kaluoy alang kanamo nagasalig ako kanimo. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy kami o ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy kami o ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy kami o ang tibuok kalibutan. Amen. Jesus, Hari sa kaluoy. Jesus, Hari sa kaluoy.
Jesus, hari sa kaluoy, amahan namo na ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan mo sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Nagatuwa ko sa Dios, Amahan, ang makadalawag sa tanan, magbubuhat sa langit kong yuta. Nagatuwa ko, yung puntong anak atong Ginoo. Ipanangkol siya sa lalang sa Espiritu Santo. Ang atawag ika ni Maria ang ulay. Nagadto siya sugo ni Poncio Pilato. Bilansang sa krus na matayo ilubong. Siya sa nakamatay. Sa ikatulong kaadlaw na banhaw siya. Isaka siya sa langit kung nagalingkod sa tulo sa Diyos. Ang Amahan, ang makagrahom sa tanan. Balik siya ang paghukom sa mga buhim sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo. Santo sa katoliko nga simbahan. Sa panag-ambit sa mga santos. Sa kapasayloan sa mga sala. Sa pagkabanhaw sa lawas. O sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Jesucristo, at sa pagbayad sa among mga sala, sa mga sala sa imong kalibutan. Tungod sa iyang masulog kong pagbasa, Kanuhi kami ng tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulog Pagpasakit, Kaluhi kami pagtibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluhi kami og aktibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluhi kami og aktibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluhi kami og aktibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kami og aktibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluhi kami og aktibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluhi kami og aktibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluhi kami og aktibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami og aktibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug tubo, kalag ug pagka-Diyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Masala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluhi kami og aktibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluhi kami og aktibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluhi kami og aktibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluhi kami og aktibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluhi kami og aktibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluhi kami og aktibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluhi kami og aktibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluhi kami og aktibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluhi kami og aktibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami og aktibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ko kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Diyos sa imong pinalanggang anak,
among Ginoong Jesucristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, naghahalad ang kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Jesucristo, aron sa pagbayad sa among mga sala o sa mga sala sa tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Mahal, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Jesucristo. Bayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. Santos nga Diyos, santos nga gamhanan, santos nga walay kamatayon, Kaluyin kami ug ang tibuok kalibutan. santos nga Diyos, santos nga gamhanan, santos nga walay kamatayon, kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Santos nga Diyos, santos nga gamhanan, santos nga walay kamatayon, kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Jesus, hari sa kaluoy. Saling ako kanino. Ikawalo nga adlaw. Karong adlaw dan dinhi kanako. Ang mga kalag nga nahibilin sa purgatorio o ihumol sila sa bungaw sa akong kaluoy. Himuang nga makapanag-iya sila
sa akong dugo nga makapabugnaw sa nagdilaab nga kalayo. Kining tanang maong mga kalag ang labang dako nga ihumol. Sila ang naghimo sa pag-uban sa akong hukom. Diha sa imong gahom nagdala og kahupayan. Kuhaa sa panudlanan sa akong simbahan ang mga indulhensya o ihalad sila pinaagi sa ilang kaugalingon. Kung imon lang masayran unsa kadako ang ilang pag-antos, imo gayod sa kanunay ihalad alang kanila ang limos sa espiritu o pagabayran ang ilang mga utang sa akong hukom. Labing manggiluyon nga Hesus, ikaw sa imong kaugalingon, nag-ingon nga ikaw naghandom o kaluoy. Busa ako nagdala dinhi sa puloy-anan sa imong labing mahigugmaong kasing-kasing sa mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mahal kaayo kanimo, o apan makadawat kanimo sa kanti sa silot sa imong hukom. Hinaot unta nga ang baha sa dugo ug tubig nga mibaha gikan sa imong kasing-kasing mopalong sa nagdilaab nga kalayo sa purgatorio, nga unta usab ang gahom sa imong kaluoy pagka sa ulugon. Walay kinutubang amahan, ilingi ang imong manggiluyon nga mga mata dinha sa mga kalag nga nag-anto sa purgatorio, kinsa anaa sa sulod dinha sa labing mahigugmaong kasing-kasing ni Hesus. Ako naghangyo kanimo pinaagi sa masulubong pagpasakit ni Hesus imong anak, o pinaagi sa tanang kapaitan nga diin ang iyang labing sagradong kalag gilulupan. Ipadangat ang imong kaluoy ngadto sa mga kalag kinsa anaa sa imong makatarunganong pag-usisa. Tanawa sila dili sa laing paagi, apan lamang pinaagi sa mga samad ni Hesus, imong mahal o hinigugmang anak. Tungod kay kami nagatuo gayon nga walay tinutuban ang imong kaayo o paghigugma. Amen. Mga pagdayeg sa Diyos ng kaluoy. Ang gugma sa Diyos maoy bulan, kaluoy ang bunga. Pabasaha ang mga maduha-duhaon nga mga kalag niining mga pahayag alang sa Diyos ng kaluoy o sila mahimong masaligon. Diyos ng kaluoy, may baha dayon gikan sa kinahilanman sa amahan. Diyos ng kaluoy, dinat ang gasa sa Diyos. Diyos ng kaluoy, tubod na may baha dayon gikan sa misteryo sa labing sagrado nga Trinidad. Ako misalig kanimo. Diyos ng kaluoy, dili masukod nga kahibalo, tawhanon o anghel. Ako misalig kanimo. Diyos ng kaluoy, diin nagagikan ang kinabuhi o kalipay. Ako misalig kanimo. Diyos ng kaluoy, labaw pa sa mga langit. Ako misalig kanimo. Diyos ng kaluoy, gigikanan sa mga milagro o mga katingalahan. Ako misalig kanimo. Diyos ng kaluoy, naglibot sa tibuok kalibutan. Ako misalig kanimo. Diyos ng kaluoy, kami kanaog din sa yuta sa linawas nga taong pulo. Ako misalig kanimo. Diyos ng kaluoy, kami baha gikan sa naabli nga samad sa kasing-kasing ni Hesus. Ako misalig kanimo. Diyos ng kaluoy, gibugko sa kasing-kasing ni Hesus, alang tanamo o ilabina alang sa mga makasasala.
Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, dili masukod nga paghiusa sa sagrado nga hostiya. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy sa pagtukod sa sagrado nga simbahan. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy sa sakramento nga sagrado sa pagbunyag. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy sa among pagpakaayo pinaagi ni Hesukristo. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy nagkuban kanamo hangtod sa tibuok nga kinabuhi. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy nagdakos kanamo ilabi na sa oras sa kamatayon. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy naghatag kanamo og kinabuhi nga walay katapusan. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy nagkuban kanamo sa matag gutlo sa among kinabuhi. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy na nalipod kanamo gikan sa kalayo sa impierno. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy sa pagkabig sa mga magahi nga mga kalat. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy nakapatingala sa mga anghel dili masabot sa mga santos. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy dili masukod sa tanang mga misteryo sa Ginoo. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy miluwas kanamo sa mga kalisdanan. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy gigikanan sa among kalipay ug kamaya. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy nagasangpit kanamo gikan sa wala ngadto sa kabuhian. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy nagsagop sa kanang buhat sa iyang mga kamot. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy purong-purong sa kanang Diyos nung binuhat. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy gihumol. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy matamis nga makahupay sa masulubong kasing-kasing. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy mauray paglaom sa mga nawad-an o paglaom nga mga kalat. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy dalampanan sa mga kasing-kasing, kalinaw taliwala sa kahadlok. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy kahayag o kaluoy sa mga sagrado nga mga kalat. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy nagdasig sa paglaom bisan sa wala nay paglaom. Ako misalig kanimo. Walay tinutubang Dios, diin ang maong kaluoy, walay tinutuban, o ang mahandi sa paghigugma, walay pagkahubas. Lantawa sa kaluoy, kami o dumagi, ang kaluoy nimo ngari kanamo. Nga sa mga malisod nga panahon, dili kami mawatan, o kadasil, o dili mahimong maluyahon. Apan nakabaton sa dakong pagsalig, nga mapahiyon sa imong sagradong kabubuton, nga mao'y gugma o kaluoy sa tanan. Pag-ampo alang sa Diyos nung kaluoy. Tanan, o dako uyamot nga mangiluyon na Diyos. Walay ginutubang kaayo. Karong adlaw ang tanan katawhan nang sakpit ngadto sa gawas, gikan sa bungaw sa iyang kasakit ngadto sa imong kaluoy. Sa imong paghigugma, o Dios, o dinha uban sa iyang makusog na tingog, sa kasakit nga misikit. Maluloy o na Diyos, ayaw sa likway, ang pag-ampo ni ini pinalangko sa kalibutan.
O Dios, kansa kaayo, labaw sa among pagsabot. Kinsa may kasinatian sa among mga kalisdanan, sa kinahanglanan o sa kinahanglanan gayon, o nasayod na pinaagi sa among kaugalingon nga gahom, dili makaatubang kanimo. Kami naghamyo kanimo, iuban kami sa imong grasya, o kanunaya sa pagdugag ang imong kaluoy dinhi kanamo. Aron kami makananayo masaligon sa paghimo sa imong Diyos no kabubuton, sa tibuok ang kinahanglan sa among kinabuhi o sa oras sa kamatayon. Himuha ang imong dako nga gahom sa imong pagpasayo. Manalipod ka namo gikan sa mga kalinis nga panah sa among kaluwasan, gikan sa mga kaaway nga kami makabatulog pagsalig sama nga imong mga anak nga nagbulat sa imong katapusang pagbalik, nga ang adlaw ikaw lamang ang masayayo, o kami nagpasaabot nga hatagan sa kanang isaan alam na namo ni Jesus, bisan sa tanan namong pagkakadautan. Tungod kay si Jesus mao ang among paglaon. Pinaagi sa iyang maluy o kasintasin, sama sa bukas na pultahan, kami mga agi ngadto sa langit. Amen.